Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, karong adlaw nagsaulog sa iyang birthday ang atong parochial vicar si niyaron i-celebrate nako si Father Arnel Ponce niya atong iyampo ang iyang taas pang kinabuhi ug daghan pang mga grasya sa iyang kinabuhi karon. Padayon sa natong iyampo ang atong kalibutan nga aduna nauntay makabot nga hingpit nga kaayuhan batok niining pandemya ug ang atong nasod makabaton og kalinaw labi na panahon ining atong eleksyon karon ug ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato labi na ang namalit sige aning atong slots karong DOPS SBF nga unta hatagan sad sila sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Dasiga Ginoo ang among mga kasing-kasing sa pag-andam sa dalan sa imong bugtong anak aron kun mahinlo na ang among mga kalag gumikan sa iyang pag-abot mahimo kaming takos sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Dios miingon, kay ako ang Ginoo nga imong Dios mao'y naglig-on kanimo. Ako ang nagsulti kanimo, ayaw kahadlok, kay tabangan ko ikaw. Ang Ginoo nag-ingon, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lamang sa ulod, kay tabangan ko ikaw, kay ako ang balaang Dios sa Israel, muluwas kanimo. Himuon ko ikaw nga galamiton sa paggiok, bag-o, hait, ug dunay sulab. Giukon ug dugmukon mo ang kabukiran ug himuon mo ang kabungturan nga ingon sa abog. Alig-igon mo sila ug ipadpad sila sa hangin ngadto sa layo ug katagon sila sa bagyo apan magbalipayon kamo kay ako man ang inyong Dios, daygon ninyo ako ang balaang Dios sa Israel. Sa dihang mangitag tubig ang akong katawhan, ug wala sila'y hikaplagan, ug mag-uga ang ilang dila sa kauhaw, ako ang Ginoo, mutabang kanila, ako ang Dios sa Israel, dili gayud mubiya kanila.
Padagaydayon ko ang mga suba diha sa upaw nga kabungturan ug mga tuburan taliwala sa kawalugan. Himuon kong linaw ang kamingawan ug patunghaon ko ang mga sapa diha sa disyerto. Magtanom akog sidro, akasya, mirto ug olibo didto sa kamingawan ug malukop sa sipre, palo di tsena ug aguho ang kamingawan aron ang katawhan makakita ug masayod nga ang Ginoo ang balaang Dios sa Israel maoy naghimo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ibayaw ko ikaw, O Dios, ug akong hari, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Magpasalamat unta kanimo ang tanan mong mga binuhat, O Ginoo, ug magdayeg kanimo ang mga nagtuo kanimo. Pasultiha sila sa himaya sa imong gingharian, ug pahisguta sa imong kagamhanan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno kaayo. Ipahibalo nila sa katawhan ang imong gahom, ug ang mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian, gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong kamanduan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Hallelujah, hallelujah.
manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, hinumdumi kini. Wala pay tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake, ug ang mapintas nga mga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian. Ug kun buot kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias, kansang pag-anhi gitagna, busa, pamati, kun may dalunggan kamo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gisulti ni Jesus sa mga tao, tulog karon kayo, ug hangtod karon, murag lisod pa ni siyang sabton. Pero ato laning i-simplify nga pag-ingon ni Kristo, si Juan maoy labing dungganan o taas sa tanang mga tao nga natao din his kalibutan. Pero ang labing iwit sa gingharian sa Dios labaw pa ni Juan. Kinsa may pasabot ani ni Kristo nga labing iwit? Ang dito ba langit ba? Kinsa may pasabot niya ang labing iwit? Nya labaw pa ni Juan. Awa mo kibaw. Mo lagi na, wa ta kibaw. Basta ako gani galisod. Sa akong pamalandong nagpasabot ni Kristo kay matod pa sa sulat ni San Pablo sa Pilipos, taga Pilipos, Philippian, ningon siya nga pag-anhi kuno ni Kristo sa kalibutan, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka tawo. Didto sa langit, Ginoo og mga anghel may tuwa didto. Doon na nagani usa nga tagalangit nga mahimong tao, labing iwit yung kana, kay ubos ra manggid ta og dignidad kitang mga tao ikumparar sa Ginoo og sa mga anghel. Pero ang labing iwit nga dignidad didto sa langit maoy gisulob ni Kristo aron makasud siya dinhi sa kalibutan. Nga ang kalibutan mga tao man ta dinhi. Ang labing pinili sa Dios labaw sa tanang mga propeta mao si Juan nga magbubunyag. Mao na nga labaw kay siya sa tanang mga propeta og sa katawhan nga natawo sa kalibutan. Pero siya si Kristo labaw pa ni Juan, pero gipili niya nga mahimo siyang labing iwit. Unsa may tumong ni Kristo, matod pa niya giatake ang gingharian sa Dios sa daghang mga mapintas nga pag-atake gikan sa pagwali ni Juan hangtod na gyud sa iyang pagwali. Ambot hangtod tingali karon gasigi pa bag-atake ron gingharian sa Dios. Sa inyong balay way nangatake dito sa gingharian sa Dios?
Naghari ba ang Dios sa inyong balay? O giatake sa TV, giatake sa cellphone, giatake sa kwarta? Mao man ang mga kusog ay mga takis gingharian sa Dios, makapapas ba sa atong focus sa gingharian sa Dios kaning niya kwarta, kana mga yuta, mga kabtangan, dungog, gahom, kana mga gadgets, papas yung gingharian sa Dios ana. Sa inyong balay wa mapapas? Hindi man mo maningog, napapas na gyud. Perting papasa. Ambot din sa atong simbahan, napapas ba? Unsa may mahitabo kung ang Dios maghari? Matod pa sa unang pagbasa, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lang sa usa ka ulod, kay tabangan ko ikaw. Sinagang mura kag od, sa to pa labing iwit ang od, pero imong dugmokon ang kabukiran, imong himuong abog ang mga bungtod. Purting ngilngigaan ang klasihas tao, kinsa mang tawhana dinhi ang maka himong abog sa bungtod. Aw karon Ginoo naamang siging kanabang sa anak kanang kwariing ba, basta nang porti sa gyud tinod abuga kana itang bungtod makuan mahurot ka sanay nga nana kanang kabkabas bako ba, porti gyud tinuod na abuga. Pero way gamitay bako, dugmukon. Sa to pa powerful kayo. Kinsa may mutabang niya sa Israel nga murag od? Kinsa man? Ang Ginoo sa Israel, si Yahweh, mao na iyang pasalig. Nya, unsa may pasabot ani? Nakini di ay labing iwit. Kani bang mga labing iwit? Mao ni siya ang tabangan sa Ginoo. So kita kung magpalabing iwita kana bang feeling nimo kuan kay ka kana ganing ubos ang mapaubsanon, mao di ay puy-an sa gingharian sa Dios. Ang tao sad nga nakatagamtam sa gingharian sa Dios magpaubos gyud, di gyud magpagarbo. Kay ang mga pagarbuhon pulpugon manas Ginoo. Nga kisa man ng mga mapaubsanon, sama ni Maria, mahimo dayon tang sulugoon sa tanang tao. Muna diha sa inyong balay, kung magpunay mog sinuguay, unsa may mahitabo? Way gingharian sa Dios, gingharia si Yawa, basta magsigig sinuguay. Labi na gyud magsigig pangasaba, siging singhag, siging yaw-yaw, aka na. Porte ginang daghanang yawa diha din ana gingharian sa Dios. Nya kumusta man inyo rong balay? Naay gingharian sa Dios? Maayo. Wa mo magsigig away dito? Wa mo magsigig sapot-sapot nang suko-suko? Siging wala. Di sa iyo noy. Nuna, ang kinaiya sa Ginoo maogi masulob nato ngano man kay ang Ginoo nga mao si Kristo misulob mas atong kinaiya. Ang nindot sad ang kinaiya sa Ginoo ato sang isulob. Ug unsa may kinaiya sa Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko og puno sa kaayo. Nindot no? Maayo og maluluy-on. Dali ba mong maluoy sa inyong isig katao? Kung ang imong bana mangabit, unsa may imong bation, kasuko dayon o dugay kay kang masuko? Kanang makapangabit o sa siya mga kanapo una pa ka masuko. Nya magsigi ra jud kag kaluoy niya. Ana, mao nay tinuod nga gasulob sa Ginoo. Matod pang San Pablo sa iyasang sulat ngadto sa taga Roma, ang tingali to, isulob ang armadura sa Dios. Ana. Unsa may armadura sa Dios? Ang mga virtues, ang atong mga hiyas
nga Diyos nun. Una, dugay masuko. Nya, maayo o maluluyon. Maayo pa ka ngadtos kabit sa imong bana. Labi na gyud na mabdos na. Maluoy ka. Ikay mo daan niya ngadto pagpaprinatal. Ha? Labi na gyud wa siya kuyog ba kay sibat sa intaw silang balay kay gikabit mas imong bana gibutang man dito apartment nya wa may moatiman niya nya mahibaw ka nga lisod intawong pagmabdos niya dito ikay mo daan ngadto sa doktor. Maluoy ka dili. Oy tubag. Nabitay akong nailhan nga ang kuan ba ang kabit naglisod sa pagkaon nya napaanakan mas iyang bana og mga tulo ka buk anak niya murabag wa na kayo sa atimanas iyang bana niya galisod din taos pagkaon ang asawa mo'y magsigig adto sa kabit magsigig paluap napamoy bugas diha day ana og wa nagay bugas iyang tagaan niya siya wa na sad may para sabon panglaba tagaan sa niya ngantog sabon nga para panglaba. Kay matud pa niya, lisod sad kaayo ang mga anak sa akong bana didto maglago niya magutman niya kami saktos kaon. Sila nga anak. Mas nibati siya sa anak sa iyang bana kaysa iyang bana mismo kay gipul-an na sad ang iyang bana kay bati na sad naong tong iyang kabit. Didto na sad nibalhin sa laing kabit na sad. Nasa ko'y nailhan nga usag yapon ka asawa, aktibo sad ni sa simbahan nga ang kabit sa iyang bana kasagaran kuno kana man kuno mga DC ba mga DC hilig man ang iyang bana og mga DC kuno nga iya na man lang kuno nang gidawat iya kunong adtuon nya iyang istoryahan dai batan-on pa kay ka ning tubay ka sa akong bana okay ra nimo nga mapaangkan ka sa akong bana nya kaluoy nimo mayon ta tong makapamana ka og arang-arang sad kanang batan-on ba iyang adtuon nya usahay ko kuno maamiga na niyag maayo ang mga kabit siyang bana mao na hinoy mutugan moingon na sad kuno kanang ubang batan-on ba nga kana ganing ma'am giofira na sad ko sa imong bana ako ning dawaton mana ko na siya ayaw day oy kay sala man na sagdaila na akong bana kay mao man ginayang kinaiya ina siya ka maluluyon sa iyang mga isig katao makasunod mo anang kinaiya kamo mga asawa dinhi. Na usa na mos nangatake sa gingharian sa Dios na siya mo na ang labing iwit kun mo kuan na gud ta mo hunahuna ta nga kita labing iwit dali kay tang makaamgo nga ang atong isig katao giatake sa yawa kana bang babad ka sa reality ba pero mapahikas-on ka di ara kas taas gatuo jud ka nga kanang taong nakasa yawa na di nakakaila nga kanang taong nakasala biktima day na si yawa nga nagkinahanglan siya og somebody nga mo kon ba mo tabang ba niya ba mo rescue para gud anang i-post diha sa kanang Facebook diha man gani iro nga nagbarog dito taliwa sa kanang sapa ba nya gatungtong sa bato nya nag-anam og tubo ang tubig ana kita mo ana iro ra gito ha sus nagsumpay gid ang mga tawo ngadto og dunol aron na imulusad ngadto nya mukuha sa iro nya iana day ngadto nya lipay kay sila nga na-rescue nila ang iro kay hapit na maanod pero ni ano yung mga tawo nga porti nang sigahag mata kagot pangipon hapit na maanod sa sug sa drug addiction tiwasan hinog pusil ang iro kuhaon ang tao patyon nga naiguing taon sa baha nining drugas og mga bisyo sa kalibutan na usahay nun ana ta unang Ginoo maluluyon kayo no ana nya sundo na nato baka na sundag yun nya usaros mga maluluyon kaayo ang ato sang mga namalit aning mga slots naluoy sila sila pader bitaw no mahintag mahurot ng slots nimo nako 40 pa man sa ning daghana pero maluoy lang yung naalang mo palit nga ubay-ubay mahurot man gini karong buwan na tingaling atong
DOPS SBFMM kay pila naman lang ni atong nahibilin. Daghan-daghan pa din. Ang atong nahalin 3,435 slots na. Di pakpakta na. Luyan tayo Ginoo. 56,565 slots na lang ang kuwang. Di ba? Ay, ginahinay ni basig sunod semana na ay daghang maluoy nato ani nakaluoy sad sa simbahan San Vicente. Nindot na ka stained glass, nindot na ka diri og mga kuan, pero wa man say parkingan nga tarong, wa man say kumbinto, wa pagi social hall o ana no. Anong mura mamugwa maluoy? Wa ko tayo kumbinto. Sinan gani atong kumbinto dinhi nga inigdawat nato sa atong bisita ditsong lingkod sa lamisa. Kaya nga tuwa man tayo laing lugar diri kana ramang sangkan-ana namo di ana ra sa mediha masakpan in taon oy nga mga bukog sa inununan ang among gihipos kay na may bisitang mukalit og abot may man tong naatay kumbinto kay naatay dawatanan bas bisita. Di dayon maditsog ka kita diri ra ba in taon so mga uba sa kanang inununan may lag kanang naay mga kuan kanang naay mo donate natong mga pagkaon ba sa mga litson mga manok kay proud sa tang mo ana hatag so ipadali-dalig hipos ka ng mga paliya hipusan na naman mga inadad-ad ba nga mga paliya bagbutang ag itlog kay nagtipid in town kay atong ipatukod sa kumbinto yung sayang kayo ning mga slot ato ra sa ning kanon pero makan-an gid namo usahay noon. Sagdi lang gud basta palit na mog slot. Pero baya sa ato baya diring pagpaubos sa atong pag-angkon nga wa gid ta daghan baya mo hatag. No. Ambot ka mo nakahatag na ba ka mo? Nanibitas Father Arnel usa man is mga pari nga mapaubsanon kayo. No, sunang anawa siya mag-celebrate og birthday. Karon pa kuno siya naka-celebrate og birthday sukad siya ni sod og seminaryo. Di sa ko katuhoon noon pero pero tinuod tingali ay kanang mapaubsano sa niyang giangkon ba sila first time gini na akong gi-birthdayhan ko. Dugaya lagi niya ni bangon dito ambot wa ba ka sa ni mahubog kay gabi mong gisigihag kanta ni repeat na mig kanta wa man mo bangon tingali nakalitan gid siya unsa man ini ang kanta-kanta ngom kumaanda dani karon ato na ning anad-anaron dinhi og kuan niya naman siya ma-assign ato na ning anad-anarong birthday hangtod gini maadik niya ning birthday bitaw paubos ta daghan kayong muhatag ug ang unang muhatag mao gyud ang Ginoo matud pa niya ay gyud kahadlok muna wag tangon taning mga kahadlok wag tangon taning atong mga kabalaka ang atong buhaton magpakalabing iwit kita sama ni Hesus aron mahimo sadtang labing kusgan o labing lig-on tungod sa gahom sa Ginoo. Manindog ta. Mga igsuon atong pangayoon sa Dios ang mga grasya nga atong gikinahanglan aron motubo kita diha sa Dios non nga kinabuhi muingon kita mahigugmaong amahan dungga kami Mahigugmaong amahan dungga kami nga ang simbahan motubo sa kaalam ug mapakaylap niini sa tibuok kalibutan magampo kita sa Ginoo mahigugmaong amahan dungga kami nga ang tanang kanasuran magkahiusa sa gugma ug hustisya aron makab-ot ang tiunay nga kalinaw ug kauswagan magampo kita sa Ginoo mahigugmaong amahan dungga kami nga alang ni atong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo mahigugmaong amahan dungga kami nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo mahigugmaong amahan dungga kami nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan
ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga igsuon nga nangamatay, makakita na sa kahayag nga walay pagkapalong, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. O Amahan, patalinghogi ang amo mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo
nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa pangalangin,
Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Mag-ampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod bato COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa malimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas, ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod, o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga berhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Amen. Maria kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Karon atong himuon ang special blessing para sa atong birthday celebrant si Father Arnel Ponce. Dito kas ubos din. Ato lang. Niya manindog tang tanan atong i-extend ang ato mga kamot ngadto kaniya. Makagagahom sa tanan tunhay nga Dios tuburan sa kinaadman og kalipay kang kinsa nagagikan ang tanang mga kaayo og panalangin. Itugot na nga moyo kami kanimo, maingon ang imong bugtong anak si Jesus mitubo sa kaalam og panuigon og grasya didto sa Nazaret sa mauusab nga paagi kining imong anak si Father Arnel nga niining adlawa nagasaulog sa iyang adlaw na tawhan mutubo unta dili lamang sa panuigon kundi usab sa matuod nga kaalam ug grasya nga mabatunan lamang pinaagi sa paghigugma ug pag-alagad kanimo ug sa pagtuman sa kanunay sa imong mahal nga kabubuton. Busa Ginoo panalipdi si Father Arnel sa tanang kadautan, panalangini siya sa tanang mga grasyang iyang gikinahanglan, ilabi na ang kalinaw, kalipay, maayong panglawas, panalipod, giya, lamdag, kaalam, labi na sa pagpaubos o pagkamahigugmaon sa tanang katawhan nga iyang gialagaran isip imong pari o tig-agak sa tanang katawhan nga padulong sa kaluwasan. Ang tibok niyang kinabuhi mamahimo unta nga awit sa pagdaig sa imong ngalan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Manindog ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Kristo pilion gyud nato nga mahimo tang labing iwit dili ta magpataas. Muna sa makausapa akong i-announce ninyo ang update sa nahalin sa atong DOPS SBFMM. Nagpaila ni nga kita dinhi iwit mo nang nanginahanglan tag kaluoy, pero naam sa ginaluoy nahalina na taog 3,435 slots. Salamat sa Ginoo. 56,565 slots na lang ang nahibilin. Mabot lang ni siyag mga 30,000 atong halin, punag usa ka zero, ana, yahay ng kinabuhi. Ta joke. Ang update sa DI or final natong counting sa mga donations para ni Brad Charles na karon nahimo ng Reverend Charles Quison
Ang ato atong gitarget nga amount kay 110,000. Niabot ang donations og 117,661 and 25 centavos. Pakpak. Pero niabot sad ang expenses nga atong napuno sa didto sa kuan, dili sa day 110,000, 117,780 sad ang atong expenses gyud actual. So napatay short gamay nga 118 pesos and 75 centavos. Di na lang ni nato i-announce nga tapalin ninyo, gamay raman kaayo nino. So salamat kay sa tanan nga mitabang sa atong suporta sa ordination sa pagkadikon sa atong usa sa mga parokyano dinhi. Walang siya katunga karon kay kusog kuno kay uwan dito silang dapit sa may lataban nga wa siya ka exit padong dinhi. So ato lang sa niyampo nga magmalampuson ang iyang bukasyon ug mag-anam siya og kahingkod isip dikon hangtod maordinahan pagkapari, makauban na sad namong Father Arnel sa pagdupa-dupa o pagpangulikta. Pero paras kayo hans tanan nana. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana sa kaninyo. manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of